Billiard. I got so much motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down. Hi guys! Welcome to Guardia Inventor TV! Please don't forget to like, subscribe, and share! Bye! Hello mga idol, welcome back sa atong YouTube channel mga idol, Guardia Inventor TV. Kumusta mga idol? Mga idol, nataray repair mga idol. So naay headset diri, iyang ipa-repair kay usahay siya tingog sa iti. So akong gitestingan mga idol, atong gitestingan, atong i-play sa cellphone. Kung tandog ko nimo diri, na siya tayo mutingog siya. Karon nay mutingog, nay tayo mutingog. So na diri atong diagnose, na diri ang problema. So arita mo direct o check or repair. So before na to pirahan mo, shout out sa kode sa akong supporter. Shout out Mirna Syaknuto o Nits TV Vlog o Vital TV, Pusilito TV. So thank you so much mga idol sa inyong support. Napalay ko additional shout out Darwin Pires, usa sa akong supporter nga taga Danau. So dito may nakita sa Dap. So daghang salamat mga idol sa inyong support, sa inyong pag-subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe para updated mo sa akong mga bagong video nga i-upload. So ato nang repair mga idol. So arita diri mo opera mga idol. So natay cutter, natay shrinkable hose, natay tape, natay soldering, nasa tay tester. So atong gamiton first, atong operahan ni siya mga idol. Okay. So atong operahan. So ato nang na operahan mga idol. So natanggal na to. Tanggal na ang cover. So mo na siya. So atong fokusan mga idol. So kaning positive mga idol, di adiri naka-connect positive sa positive side sheet niya ang iyang ground diya sa ikaduhang kuan slot, gikan diri sa positive ikaduhang slot may ground. So
So ang left and right sa speaker kani siyang tumoy o kaning ikaduha. So mao ni siya. So ang kaning puwa mao ni siya sa mic receiver. Ang silver mao ni siya ground. Ang green ug blue mao ni siya left and right nga speaker. So mao ni siya sa left nga speaker positive, sa right nga speaker positive, then parisan aning ikatulo mao ni siya ground. Nya ang sa mic mao ni siya ang diri kaning red permiro slot gikan diri. Okay. So atong tiwasag putol mga idol. Kaya diri ra to ang problema. Tiwasan na to putol. Itong tiwasag putol mga idol. Sige na paluwak ang tagian kung naayon na ba daw. So upat ni kalinya. So upat kalinya ang red mo ni siya positive sa mic receiver. Ang kaning silver mao ni siya negative. Ang kaning blue o green mao ni siya left and right positive sa speaker. Okay, so atong palanayan mga idol. So atong palanayan mga idol. Palanayan nato soldering lead para dali ra mo pilit ang iniksulda nato. So kung magsulda mo ani magsulda mo sa headset, kinahanglan inyong dugayon ang pagbutang sa soldering iron. Hantod mo muasok. Kay dili siya muasok, meaning wala pa na dutlan sa soldering lead ang yang cover. Kaning wire na ni siya cover. Bisag imo ning sikiton di ni siya ma-short dayon. Kaya na ni siya cover. So kung di ka mao musulda ani, di ka pa kunik, di ka patingog sa headset kay dili man ni siya makatarong og kunik. So karon atong testingan mga idol. So atong testingan mga idol. Akong gibalik diri ang headset kay ari nako testingan diri. So ang una na kong testiran, so ang negative, so ang setup diri X1, setup X1. Mo reading ni siya mga idol. Then mutingog ang speaker ini tester nimo. So ang negative diri sa silver. So testingan ako ang blue nga side. Wala. So wala ni function. So nag-check na nato mga idol. Okay, mo ikagit-kagit ra nimo. Ning karas diri. Meaning walay putol ni siya. Okay ni siya diri. Ang linya pa dong diri. Okay. So ari ta sa pikas. Ari sa ta sa blue.
ang una to sa green man, green dire sa left side, ang blue dire sa right side. So ning karas siya imong equate ko imong karas, so meaning okay or siya putol. So ang dire sa mouthpiece kani nga ang receiver nga panalitag tawagan ka para makadungog ng imong kaistorya. So atong testingan ang iyang mouthpiece. So wala man siya mo reading, so ato gini siyang bungkagon diri nga side. So okay, so ato nang isumpay mga idol, ato nang soldahon. So first arita sa ato sang palanayan og soldering date para madali ra atong testiran mga idol basin magkapot ang positive o negative. Okay, wala magtapot mga idol. So pwede na nato. Pwede na nato ni sulahon mga idol. Bago pa daw ni napalit niya mga idol sa tag-iya. Ang guba dayon. So sayang kay ni kung dili mapaayo. Labay lang largo. Kinahanglan tarawon gyud sulda mga idol. So okay na. Nataon na nato mga idol. So nataon na. Gikan sa tumoy speaker sa usa ka linya sa speaker positive. Sunod ikaduha sa left side, ang ikatulo ground, ang kani ikaupat diri mo ni siya sa positive sa mouthpiece. So kani karon mo tingog na ni siya mga idol. Tingog na ni. Okay. Tingog na siya. Tingog na. Tingog na siya. Tingog na siya mga idol. Akong idol sa tingog na. So ang pikas. Tingog na. So okay. So okay na. Kenapa nang kinang mouthpiece. So ato nang ibalik ato cover. Haom-haom ra ni siya mga idol. Haom-haom ra ni siya. So kini kinahanglan ni siya og likon nga pagkahipos. Indot ang pagkahipos ani. Pwede ni siya nimo ano to hipos. Makanda triyapon dahil. So ideal na butang tanig siring kabulhos. Ato ning sapawan og siring kabulhos mga idol. So atong isodahan mga idol. Unahan na to ganing taas. Duhaw na to ang siring kabulhos pabutang. Din atong tipan mga idol.
nindot siya pagkatip ka ng limpyo. Haron di siya magkango, inig hikap-hikap. So ano siya, itong palikunan para dili matandog ang iyang koneksyon, yung linya. So ang pagtip ani mga idol, medyo siya murag inaton para mo fix gyud siya. Medyo siya murag inaton ang iyang pagtip. Papag na to siya mga idol para likod gyud siya. Okay. Kaya Muslim gud ani basta gamay din siya dili likod. Dali ra kay ni makanlat. Labi naglot ay. So waga ini siya dapat din ni. So baga na. Baga na siya mga idol. So liko na siya, imong gunitan, liko na siya mga idol. So ato ning gutangan og siringkable hose. Dublihan pag yun nato ang siringkable hose. Atong palanayan. Okay. Atong tarungon. So gahin siya. Punan pag ginatog usap kay siringkable hose para malikon gyud siya. Sapaw gid ba? Pawan yun to siya para likon. Muna siya hinungdan magupa kay nipis na kayo yung cover. So okay na mga idol. So limpyo na kayo yung kuan. Limpyo na kayo. Ngitingaw siya mga idol. Okay na. So muna siya ang finished product. So mura lang siya o mura siya bago yun. Mura wala repira. So limpyo ang agi. So okay na mga idol. Daghang salamat sa pagtiwas ug tanaw sa atong video. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye mga idol. Happy. Mga ka-idol, kung ganahan mo aning mga video, please like, share, and subscribe the YouTube channel of Guardia Inventor TV. Ug ayaw kang kalimot sa pag-click sa bell button para updated ka mo sa latest videos. Amping ka mo kanunay! Bye-bye!